Ang pagka-Good Samaritan walay gipiling oras ug tawo. Kini ang gipakita sa usa ka taga Mandaue City kinsami paanak sa silingang buntis bisan kun nagpositibo kini sa COVID-19. Ang report ni Femery Dumabo. Nahadlok man nga mataptan sa sakit nga dala sa COVID-19. Apan wa ka ako kining 42 anyos nga inahan nga si Catherine Arconada nga maminaw sa syagit sa iyang silingan nga mga nakay. Nahitabo ni niya tuntunga-tungang gabi sa Domingo sa Barangay Tawason, syudad sa Mandaue. Ang mga nakay naka-isolate sa ilang panimay human nagpositibo sa COVID-19. Ug wa gyud makahatod kaniya sa tambalanan. Maong nagmaisugon si Arconada nga nitabang. Midwife by profession si Arconada. Apan expire nang iyang lisensya. Human sa duha ka oras ug sa tabang sa barangay, nahimugso gyud nga himsog ang masusong lalaki. Hangtod karon emosyonal si Catherine kun makahinumdum sa panghitabo. Bakit na po, sige na siya yung anak pa. Then, hindi ko daw sa siya, mana nga. Kanang pili daw, ayong kasagli ang baby daw nila. Pinapapangalagot na siya. Siguro, na late pa lang itong gamay nga oras. Okay ba o? Gi-isolate pud siya og pipila ka adlaw og nalayo siyang pamilya. Apan nasayod siya nga proud kaniyang iyang mga anak. Ganang iyang mga higala maoy ni post sa social media sa iyang Bayanihong na Buhat. Bahala o kasi sila kay ang ginauna nga maluwas na mama o ang baby. Bahala na lang ang Ginoo kung matakdan pa ko. Uba ni Clans Gabutin. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.